Og di ara for today's video mga katiil. So kana nga video mga katiil padulong mi ana sa kalubi mga katiil kay basta mga matag Sabado mga katiil ang mga kalalaki na nato diya sa atong mga igsoon sa pag-alagad sa Ginoo. Nagi may mga shield group no sa matag mga lalaki mga katiil no mana nga nanakay na may anak padulong mi dito sa kalubi kay maadto mi dito sa balay sa amo ang igsoon. Awa si katiil so grabe dala pa siya bag kay maligya og barley nga wala na halini. Awa kana dia dapita mga katiil. Perti ng pagkaangata dia padulong ano na sa eskwelahan na dapit sa Basabil. Na may angatan dia nga likuan kayo. Awa kaya tong motor dia. Tanawa hitam. Halok ka tawa mga katiil ato ang driver mga katiil og liko-liko niya para makaangat ng gidang ato ang motor mga katiil. Tanawa mga katiil ang atong sakyan mga katiil. Kitam tanawa kitam awa na mga katiil mga swito mga driver ba bisa pag angaton dia liko-liko ron siya dia para maka-survive lang ot nga ang atong motor hapit na gini makalingkawas ano sa angaton mga katiil. Mala utong gyud ang ato ang motor mga katiil og salamat kay nakatungas ra gyud tao na plaster mga katiil dalawa nakatangas sa gid ang ato ang payong mga katiil og ning balik gyud mga katiil kay nga mga kauban kay gasunod man so ato silang videohon unsa kalisod ang ilang agian kay angaton jud kaayo na among pabuto na mga kauban diri kay grabe ka angaton diri Lupita. Rio Abi ka angaton dari. Ngaton kay diri mga katiil diri na. Ano mo kita ning dagat siguro na ba? Dugaya ni taas ni kaya ni De vlogger. Iya mana tundam, tangkap bisa cekapin. Agak terus. Ya kau video ya be, ya video. Ya kau video. Og tuara sila mga katiil og ila gautong-utong ng motor tanawa torang isa ya og tuara pa nga tong isa ka kauban nga payong mga katiil og gautong-utong laka. Kami yang gelisut. Ako na maglisod aning dagan na itungas. Hapit na gimi ana maabot mga katiil. Ning sakay na pamigbalik sa payong mga katiil kay gamay na lang yung kulang para maabot mi sa amo ang adtuanan mga katiil. So nawa di sakay bagyapo tawa kitam ning naog na si katiil kay naabot na so ni
niingon pa nga akong mga kauban niya nga porto ingon pa sila og naabot na welcome to my vlog welcome to my vlog daw mga katiil ana sila so so hi mga katiil ana pa akong kauban hi mga katiil daw shout out daw ninyo mga katiil si katiil ngisi lang so sa dili madugay mga katiil og nagsugod dami mga katiil kay hapon na kay mga katiil sa abib ang Dios igsoon bisag asa makahimo tas magsimba pat pero kini nga kahaponon igsoon usa ka maayo nga adlaw tungod kay daghan ta mga mens nga naa karon although ang uban kanato wala kuyog but dili na siya babag nga dili nato masimba nga atong Dios. Amen. So atong pagkataon igsoon ang sa makanunayon. Hallelujah. Thank you Lord. Pagdayin papasinungga limayaw ka ating